Dali sa God. Ano sa ka? Kuan ko lata ba kay mo palit mo sa gawas o lata mga plastic kung ibalik ya. Sige kay mato makagawas. Palit ko bi. Palitin na lang pag dito sa tindahan o kanang kuan. Tuyo. Kuya. Palitin ako tuyo ha. Then, pati man mo hugawa. Sigot man kay ka. Pag sa tubig Saan na yung nga, pati mahugawa. Ako isa na sinasin na. Ali na pud bi. Unsa ni mo? Unsa man di ay? Upload na video bi. Usa ka tawo nga nakita nako sa mong tukaran na munit og basura. Timing pod kay mao kong paggawas na ako kay matuod tindahan magpalit ko og tuyo. And then ako siyang gitawag, ako katuol. Ako pang gipangutana og tagalis siya. Nagkaon na ba siya? Ang yan tubag sa ko ay wala pa. So diretso naluoy ko pag ay siya. Timing pod kay mo ko tindahan magpalit og tuyo. Na ako'y bitbit nga 20 pesos akong gihatag sa iyaha. Ang akong kwarta nga 20 pesos. So, usa pa nakita pa jud nako sa iyahang itsura nga giuhaw siya pag-ayo. Din ako na pud siyang gihatagan og tubig para makainom siya og tubig. Then, diri hinuot jud akong dughan pag-ayo kay sa paghatag na og tubig sa iyaha. Yung aksyon og tuloy ang luha and then nakahilak siya pag-ayo. Nangayo siyang pasalamat sa kuha, sa kong ihatag niya, kay makakauna siya daw siya, hindi na po siya magdugay, nilakaw siya. Nga anak po pag-amping kuya.